Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanin nun nga bida tayo anay Kapitan Enteng. Nagsapakan amapan ije barangay hall, Inteng. Ay, anda nga ron bisita. Ken, nagpabanglo ka pa, iti kastaunay. Na, no nabang sitak, agreklamo ka. No nabang luak, adalata makunam. Kasanumot nga main. Indi gusmon samot tanja pabanglaw. Anya lakit din ay. Anya langan nga ti aramidak. Ingkaman langan, Ti pumadak. agpumada ka pa. Tapno taraki mo't Andiyakan. Ay na! Ay, nagbanglo ka ng gail. Ay, ada nga ron bisita. No adda bisitam, masapul nga agpabanglo ka. Ke balasang di bisita. Balasang ang gail. Umay ka no mga laiti business permit. Aya, ay, umayak mo't nga ron di barangay haul. Tapno makitak day ta balasang nga bisitam. Basta di kag tagtagari Wanang gail. Nang runa ka ni Anthem. Di kag sasaunog dama. Kapitan, umayak ko mamangala iti business permit ko. Aywan Manungay ti bayadak, Kapitan. Uray librin. Apay alibre nga ang gail. Don't talk warog. Ako lima ka. Talaga, libre, Kapitan? Basta parakin ka napintas balasang. Libre. Nag-cute na talaga ni Kapitan. Nangag mo warog. Aguray ka man takid dayak man dito balasang. Kapitan, apay mo ton nga agkiram-kiram day tamatang? Ang gail. Sana kasta ti kumiday. Apay adyak mo tan amot ti kumiday. Padasik manan. Hala, ni Kapitan, agpapakyut. Ay, saan mo nga mo ti kumiday ang gail? Amok mo tidi. Apay ngay. Kapitan, ayan na ngay tay business permit ko. Ay, mabit lang ta agpaarami na ka ni sekretary, agtugaw ka lang dita. Ta buy-buyaan ka man. Wan, Kapitan. Ang gail, masapul nga practice ka ako miday. Wan garod. Apay nga adyak mo tin amaw. Sige man ang gail. Kita agman ti panagkiday mao. Kasto de, Kiram day ta. ha? Agkiram-kiram da kita matam. Ay, Sana kasta ti kumiday. Ay, anya ti pagtungtungtungan nyo nga agulitan. Ni Uncle ko anday. Sana nga mo ti kumiday. di mo ipapaga. Ay, Saan na nga amaw ako miday kunam kwaraw? wanan day. Sana nga mau. Kat no day ti panangal-ala na kanyak iday. Ha? Ti panang kidda-kidday na kanyak iday. Pudno ka di Uncle. Wan. Ay, sige man nga raw. Ah. Kidaya man ni antay. Ay na. Ay, nagmayaten ti panagkidday ni Uncle mo. Ha? Waraw. Oh, nakita? Wan nga raw. Naglaing kamot gayam ako miday Uncle. Kasla idi balasa nga pa'y akid-kiddayan nak niya Uncle mo. Nakita ti panangkiday ko kani Anthem. Unang Uncle.
Apay nga asa nakas day ti panangkidday mo iji balasang abisita mi iji barangay haul. Mas daawak nga rod. Ay, niyan ti ba ng laing gayam ti mo makiddayan. Apay nga taakas jay? Kaya't naasawain, saan ka mabalin ako midday iti sa balay? Tanilang antibanang ti mabalin mo akiddayan. Awan maramay. Isu nga umayak man makis istorya kada kayo dito paradaan nyo, kwaraw. May kalata tata ba daw? Ang mawan mo ti pag-iistoryaan mi ita. Agururay kami lang iti pasahiros may. Nay, ada sumunga da pasahiros. Wow, balasang. Kwaraw, kita ma. Ay, iso day ta jay bisita ni uncle ko iti barangay holiday na palabas nga aldaw. Ina, nagsiksay. Kiniddayan ni uncle ka. Kahit, Di na amot ti kumiday. sika, amom ti kumiday. Amo ka. Sige man, kita man. Sa dino dito iti pagluganan nga agpaili. Kwaraw, sumumbat ka na. Ay, dito'y mais. Kat siyak ti mangitulog kan ka. Kidaya mo na. Sige man nga rod. Itulod nak ijay ili. Miss, Apay? di mo ka di madlaw. Di anya. Ipagamngaminin kwaraw. Kwa. Mace, kiddayan na ka, di kwaraw. Ha? Kit-kitayan nakgayam? Kasla saan mo? Oh, kita ma. Ni. Saan ka di akid day ta? Ni. Agkidam-kidam laeng mat. Ha? Nay, apay nga agpaisaw. Agkidam-kidam ka mo ilangan, kwaraw. Kidaya ma. Apay aya. Ay, wrong takidday mo, kwaraw. Mabai na kaon. Diyak mo't gaya mamut agkid day. Surusuruan pa'y ati agkiday. Mabai na ka talagan. Diyak kung may parang day ti rupa. Umay ka man dito'y kwaraw. Dumagas ka pa. Apay ka day, tatabataw. Maditel daw ko ita. Kinantyawan nak di balasa nga jak amo ti agkiday. Kalakaan da ita, kwaraw. Dimpay amumid nga may. Nagrigat mo't gayam ti kumiday. Ay, suruan ka. Suruan nak. Awan bilib ko kan ka. Ay, di ka man agsaoy ti kasta, kwaraw. Agawid aklangan. Saan nakamit nga ron masuruan ni Uncle Mau? Ay talaga saan? Tadi namut amo ti kumiday. Iso nga ron nga agtugaw ka ditaw, itasuruan ka. Sige man langan. Kasano nga raw? Umuna, mingmingam, di balasang. Mingmingan. Kalpasan na. No naalam mo ti atensyon na, kidayamaw. Kasday lang. Wain, kan medyo isam-isam mamutin na. Kaslakas tao, nay. Wow! Naglaing ka na dumiskartay. Una, kasta. Kunakin ka kay. Sige mampay. Lip and right apa nagkiday. Kitayam. Uy, Naglaka ko nagtumay. naglakamot gayam. Ay, maaram kon di balasang no kasta. Badal! Tuyan. Ay, makapakigtot ka, Mike. Ay, na. Siya ka di tikit-kidayaw. Ay, why nana? Si katikid-kidayan ni tata ba daw? Maray, igatangak man ni badung ko itinaimas asidan. Na, itaman pa'y. Ay namaray, kinidayan nak ni badung kao. Kinidayan na ka? Idila ang agar-aram a kinidayan nak. Ngam ita, kinidayan nak manun maray. Ay Na, iso matlagayam anak karagragsak ka, maray. Siyempre, si kaman mo tikidayan ti asawan. Makapakilig mo't daytan, maray. Ay, ay nabaray ko anang si kamot ang tikil-kiligan. Ay, won, maray. Lakwan na kun maray. Ay, won, anya. Gumatang kagayam. Anya itayon tay gatgatanga, maray.
Amo, Maray. Kasla ag sub-subli ni Inteng iti kinabaruna. Ha? Naa? Api anak ko namday ta, maribanang? Kasanaw, kinidakid-dayan nakit din. Aya. Agpada kayo garod kan ni Marituyang. Aya, Wan, kiniddayan kanumot ni Kabadong. Isu nga inlutuan nan itinaimas asidaon na. Asinomot ngay nga minti saan amaay ayaw. No kasta, akid-kid-dayan nakati asawam. Akas lagar aram? Wen, Maray. Ay, no adala ko mga min mangkid-kid-day matkan ka nga asawam. Tapno amo materik nana. Awan nga road. Ay kat, agbiro ka nga minan Ay, mayati mainlab, Maray. Aya. Angkay, kapay ngay ayaban na, mangantayaw. Uwad Ay naimas tilot-luto ni Antim Asidain. Aus! Adobo at taba-taba. Uray bawal kan katitaba-taba. Isubutin luto na. Kapay ngay ka na. Kat kinidakid dayak gayam. Ay, mayat nga rod no kanayon mo akid dayan. Uwan na. Umay kayo maganan Wow! Aya pa'y lati ang aramidan niyo. Mapantan ko araw. Sugaw! Papanam, tataba daw. Itulod nakman na jay ilay. Kato na. Kanurayan nak. Taday to'y tumod la tricycle mo, tipaglugana nga gaway. Basta arkila Wen, Papanami jay ili aya. basta mapantan. Apay ngay tataba daw. Kidayamot amin na balasang masabat mau. Nadiskubre, analainga gayam nga agkiday ko araw. Ha? Italang nga na-discobren? Win niya raw. Kitaan. Kidayak na ito'y masabat na balasa. Nagpogi ka? Nangagmaw ko araw. Kasano na pasamak ti kasjay? Sa anak pa yan nagdigos Kasanaw no nagdigos Asino ti birbiro ka, Maray? Ay, nibadong ko, Maray. Nakita? Nakita. Napandita paradaan. Nagpailay? Naglugan iji tricycle ni Kwaraw. Nagturungan da? Nagpaili da. Apay ang nagpailay? Anyaman ng ti aramidin na ilay? Si Kamay. Ada siguro gatangan na Awan ti rumbang agatangan na ilay. No ngay adda. Amangan may no na panag-chikes. Chicks adagos ti pinanunot mo. Manangimon kan samot tan ita, Marituyang. Ay, wan nga rod, Maray. Madlaw kaw. Naa, itapay abumakat kan sa kanto agimon-imon akasta. Maday, Maray. Sika talagan tataba daw. Bilibak atalaga kan. Naglaing kang agkiday. Kunakin ka kay. Amin na masabat ta chicks. Umisam kan ka. Mabalin kaon nga isukat ni Nana Matuyang iti ubeng. Ha? Nangag ko na jay badaw. Hali ka daw. Tuyang? Isumat lagay manapan ka ijay ilay. Napan ka nag-chikes. Ay, saan? Kwarag, ipalawag mo man kininhana Matuyang. Kastoy na inana to. Ay, awanan ti adupay apalawag. Ag-chichiks kagaya mo na ba daw? Isog-sugat na kaw! Pare, irik-reklamo na ka ni Marituyang tag-chichiks ka kanaw. Ay, saan mo't pare? Oo, anyakot na sanan. Imbaga amin kanyak ni Kwaraw. Padpadasik laeng. Oh, nangagmaw, kapitan. Nangagmaw. Madingamin day ta pare. Diyak mo't sukatan ni Tuyang ko, pare. Ay! Nayunak laeng. Ay, talaga ba kaungat akong kapitan? Ay pare, di ka ngamin agsaw iti kasta at masakitan tirik na ni Marituyang. Talaga masaksakitan na kapitan. Ay, sa baligayam ti mapanakid-kid dayan. Ni Marituyang lang ngamin tirumbang akid dayan pare. Awan sa bali. Ha? Na, ay wum at agawid kayon. Tuyang my love. Saan ka din agumura kanyak?
Manipod ita, si kalaeng ngayon tikid dayak. Ah, Sige man, pare. Kidayan man ni Marituyang. sige man langan. Kasta ti panang kiday mo? Yay. Siya pa'y mati ko ng paray. Ay, badaw. Agawit tangarudan. Saan ka nagumurgura kanyak? Saanon? Apay pailaang agumura. Ngay, kit nagkari kamutin. Asya klaang. One and only. Ala, pare. Tuladan nak ngamin, nilabanang tikid kidayak. Un paray, manipod ita. Nituyang ko lang ngayon tikid-kid dayak. Nga uray makakita ak itinapintas. Uwan, pare. Kasta ti aramiden ta. Liklikan ta ti kumiday iti sa bali. Ay, husto takunam, kapitan. Liklikan yon ti kumiday iti sabali a babae. Taadan asawa yon. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabali pa'y nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin nung liabida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng istasyon. Agyaman kami iting kay panagdangag.